Dalaygon ang Dios, mga higala, mga igsoon, sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, kini inyong igsoon o higala sa atong buhi nga Dios, Sister Luz Lilocris dinhi sa Stockton, California, USA. Ako mong giimbitar aron nga makig makigduyog sa pagbasa or maminaw sa pagbasa sa pulong sa Dios sa pinisaya nga pinulungan dinhi live streaming ta sa YouTube ug akong gi-share sa Facebook group, Facebook feed ug sa atong Messenger. So ang Dios magapanalangin kanatong tanan samtang kita magabasa sa pulong sa Dios diha sa presensya sa atong Ginoong Kristo. Nag-ingon siya nga duha o kung tulo magahisgot sa iyang ngalan ana siya sa atong taliwala. And we're more than one, we're more than two, or more than three. So san asa man mo karon nasa Pilipinas niya din sa United States, sa Canada, sa Europe, sa um, ila Sir Josie, Abu Dhabi, Saudi Arabia, Japan, saan man mo ang Dios mag-uban ka na atong tanan. Praise the Lord. So atong basahon karon sa atong episode ang ikaduhang mga hari. So niya na ta sa ikaduhang mga hari. So give me um, oops, give me a second. Okay, so itong basahon ng ikaduhang mga hari niya na atong ang unang kapitulo hangtod sa ikalima na kapitulo. Nga tong connection medyo um, dili kayo kusog. So give me second. Okay. Naman to. Okay. Yes. So, ikaduhang mga hari, Kapitulo 1, hangtod sa Kapitulo 5. Okay, so nag-ingon din, salamat sa nag-like. Thank you for sharing kung inyong ma-share. Salamat. Um, God bless you, MC. Praise the Lord. So, nag-ingon din, ug ang Moab mial sa batok sa Israel sa tapos ang kamatayon ni Akab. Si Akab nga iyang asawa si Jezabel. Ug si Ochozias nahulog lahos sa kinuros-kuros sa iyang kinatas-an nga lawak dito sa Samaria ug nasakit siya. Ug siya nagpadala og mga sinugo ug miingon kanila, lakaw, pangutan-a si Baal-zebub, ang Diyos sa Ekron, kung mamaayo ba ako niining sakita. Apan ang manulunda ni Jehova miingon kang Elias nga tisbinhon, tumindog ka, tumungas ka aron hibalagon mo ang mga sinugo sa hari sa Samaria ug ingna sila. Tungod ba kay walay Dios diha sa Israel, mao'y hinungdan nga kamo moadto sa pagpangutana kang Baal-zebub ang Dios sa Ekron? Busa karon sa ingon niini namulong si Jehova.
ikaw dili manaog gikan sa higdaanan nga imong gisak-an apan sa pagkatinuod ikaw mamatay. Ug si Elias milakaw. Ug ang mga sinugo na malik ngadto kaniya ug siya miingon kanila, anong nahibalik kamo? Ug sila miingon kaniya, may usa ka tawo nga nakikita kanamo ug miingon kanamo, lakaw bumalik kamo ngadto sa hari nga nagpaadto kaninyo ug ingna siya. Kini mao ang giingon ni Jehova, tungod ba kay walay Dios sa Israel, mao'y hinungdan nga ikaw nagapaadto sa pagpangutana kang Baal-zebub ang Dios sa Ekron? Busa ikaw dili manaog gikan sa higdaanan nga imong gisak-an apan sa pagkatinuod ikaw mamatay. Busa siya miingon kanila, unsa ang kinaiya sa tawo nga nakikita kaninyo ug nagsugilon kaninyo niining mga pulonga. Ug sila mingtubag kaniya, siya usa ka tawo nga balhiboon ug nagbakos sa usa ka bakos nga panit libot sa iyang hawak ug siya miingon, kadto mao si Elias ang tisbinhon. Unya ang hari nagpadala ngadto kaniya og usa ka kapitan sa tagkalim-an uban sa iyang kalim-an ug siya mitungas ngadto kaniya. Ug aniya karon siya naglingkod sa kinatumyan sa bungtod ug siya misulti kaniya, o tawo sa Dios, ang hari miingon, lumugsong ka. Ug si Elias mitubag ug miingon sa kapitan sa tagkalim-an, kung ako usa ka tawo sa Dios, pagkaanugon unta o pakanaugon unta ang kalayo gikan sa langit ug sunugon ikaw ug ang imong tagkalim-on. Ug dihay kalayo nga nanaog gikan sa langit ug giut-ot siya ug ang iyang kalim-an. Ug siya nagpadala pag-usab og laing kapitan sa tagkalim-an uban sa iyang kalim-an. Ug siya mitubag ug miingon kaniya, o tawo sa Dios, sa ingon niini namulong ang hari, lumugsong ka pagdali. Ug si Elias mitubag ug miingon kanila, kung ako ang usa ka tawo sa Dios, pakanaugon unta ang kalayo gikan sa langit ug ut-uton ikaw ug ang imong kalim-an. Go ang kalayo sa Dios na naog gikan sa langit ug giut-ot siya ug ang iyang kalim-an. Ug nagpaadto na usab siya sa ikatulo nga kapitan sa tagkalim-an uban sa iyang kalim-an. Ug ang ikatulo ka kapitan sa pagkalim-an mitungas ug miabot ug miluhod sa atubangan ni Elias ug naghangyo kaniya ug miingon kaniya, o tawo sa Dios, ako naghangyo kanimo, himuon unta ang akong kinabuhi ug ang kinabuhi niining kalim-an nga imong mga alagad nga mahal sa imong pananaw. Ania karon may kalayo nga nanaog gikan sa langit ug miut-ot sa duha ka kapitan sa kalim-an nga inubanan sa ilang mga tagkalim-an. Apan karon himuon unta ang akong kinabuhi nga mahal sa imong mga mata. Ug ang manulunda ni Jehova miingon kang Elias, lumugsong ka uban kaniya, ayaw kahadlo kaniya. Ug siya mitindog ug milugsong uban kaniya ngadto sa hari. Ug siya miingon kaniya, kini mao ang giingon ni Jehova, ingon nga nakita nga ikaw nagpadala og mga sinugo sa pagpangutana kang Baal-zebub, ang Dios sa Ekron. Tungod ba kay walay Dios sa Israel, mao'y hinungdan nga nangutana ka sa iyang pulong? Busa ikaw dili manaog gikan sa higdaanan nga imong gisak-an apan sa pagkatinuod mamatay ikaw. Busa siya namatay sumala sa pulong ni Jehova nga gipamulong ni Elias. Ug si Joram nagsugod sa paghari ilis kaniya sa ikaduha nga tuig ni Joram, anak ni Josaphat, hari sa Huda. Tungod kay siya walay anak nga lalaki. Karon ang nabilin nga mga buhat ni Ozyas nga iyang gihimo, wala ba sila mahisulat sa basahon sa mga kronikas sa mga hari sa Israel? Praise God, ikaduhang kapitulo, dinhi sa ikaduhang mga hari, libro sa mga hari. Ug nahitabo sa diha nga buot ni Jehova kuhaon si Elias pinaagi sa usa ka alimpulos ngadto sa langit, nga si Elias miadto uban kang Eliseo sukad sa Gilgal. Ug si Elias miingon kang Eliseo, pabilin dinhi ako nagahangyo kanimo kay si Jehova nagpaanhi kanako sa gilay-on nga utob sa Betel.
Ug si Eliseo miingon, ingon nga si Jehova buhi ug ingon nga ang imong kalag buhi. Ako dili mubulag kanimo. Busa sila minglugso ngadto sa Betel. Ug ang mga anak nga lalaki sa mga manalagna nga didto sa Betel ming-adto kang Eliseo ug miingon kaniya, nahibalo ba ikaw nga ang imong agalon kuhaon ni Jehova gikan sa imong ulo niining adlawa? Ug siya miingon, oo, ako nahibalo niini. Humilom kamo. Ug si Elias miingon kaniya, Eliseo, pabilin dinhi, ako nagahangyo kanimo kay si Jehova nagpaadto kanako ngadto sa Jericho. Ug siya miingon, ingon nga si Jehova buhi ug ingon nga ang imong kalag buhi, ako dili mo bulag kanimo. Busa sila ming-adto sa Jericho. Ug ang mga anak nga lalaki sa mga manalagna nga dito sa Jericho mingduol kang Eliseo ug mingingon kaniya, nahibalo ba ikaw ang imong agalon kuhaon ni Jehova gikan sa imong ulo niining adlawa? Ug siya mitubag, oo, ako nahibalo niini. Humilom kamo. Ug si Elias miingon kaniya, pabilin dinhi ako naghangyo kanimo kay si Jehova nagpaadto ka nako adto sa Hordan. Ug siya miingon, ingon nga si Jehova buhi ug ingon nga ang imong kalag buhi, ako dili mo bulag kanimo. Ug sila duha nagpadayon or na nagpadayon. Ug kalim-an ka tawo sa mga anak nga lalaki sa mga manalagna nangadto og na nagtindog atbang kanila sa halayong dapit ug silang duha nanindog duol sa Hordan. Ug gikuha ni Elias ang iyang manto ug iyang gilimin ug gibunalan ang mga tubig ug sila nangabahin dinhi ug didto. Mao nga silang duha nanabok sa mamala nga yuta. Ug nahitabo sa pagkatabok na nila nga si Elias miingon kang Eliseo, pangayo unsay akong buhaton alang kanimo sa dili pa ako kuhaon gikan kanimo. Ug si Eliseo miingon, ako naghangyo kanimo, himoa nga ang pinilo nga pahat sa imong espiritu mukunsad kanako. Ug siya miingon, ikaw naghangyo sa usa ka malisod nga butang. Bisan pa niana kung ikaw makakita kanako sa diha nga ako kuhaon na gikan kanimo, mahimo kini kanimo, apan kung dili, dili mamahimo. Ug nahitabo nga sila ug sa ug nahitabo sa diha nga sila nagpadayon pagayod ug nagsulti ania karon may mapakita nga usa ka karo sa kalayo ug mga kabayo nga kalayo nga nagbulag kanila ang usa sa usa nga nagbulag kanila ang usa sa usa. Ug si Elias mikayab ngadto sa langit pinaagi sa usa ka alimpulos. Ug si Eliseo nakakita niini ug siya misinggit, amahan ko ang mga karo sa Israel ug ang mga nanagkabayo niini. Ug siya wala na makakita kaniya. Ug iyang gikuptan ang iyang kaugalingong mga sapot ug kini gigisi niya sa duruha ka bahin. Iya nga gikuha usab ang manto ni Elias nga nahulog gikan kaniya ug mibalik ug mitindog sa tampi sa Hordan. Praise the Lord. Ug iyang gikuha ang manto ni Elias nga nahulog gikan kaniya ug gibunalan ang mga tubig ug miingon, hain man si Jehova ang Dios ni Elias ug sa iyang gibunalan usab ang mga tubig nangabahin sila dinhi ug didto ug si Eliseo mitabo. Ug sa pagkakita kaniya sa mga anak nga lalaki sa mga manalagna nga didto sa Jericho atbang kaniya, sila ming-ingon, ang espiritu ni Elias nagapuyo ang Eliseo ug sila nangadto sa pagtagbo aniya ug mingyukpo sa ilang kaugalingon sa yuta sa tubangan niya. Ug sila ming-ingon kaniya, tan-awa karon anaa uban sa imong mga alagad ang kalim-an nga kusganon nga mga tawo, palakta sila, kami nagahangyo kanimo ug pangitaa ang imong agalon. Tingali ka nga ang espiritu ni Jehova mikuha kaniya ug gibutang siya sa kabukiran kung sa kawalugan ug siya miingon, dili kamo magpadala. Ug sa gipugos nila siya hangtod nga siya naulaw, siya miingon, magpadala kamo, bisan sila nagpadala og kalimaan ka tawo ug sila nangita. Sa sulod sa tutulo ka adlaw, apan siya wala hikap lagi. Ug sila mingbalik kaniya samtang nagpabilin pa siya sa Jericho.
ug siya miingon kanila, wala ba ako miingon kaninyo ayaw pag-adto? Ug ang mga tawo sa syudad miingon kang Eliseo, ania karon kami nagahangyo kanimo. Ang paghimutang niining lungsura makapahimuot sumala sa nakita sa akong Ginoo. Apan ang tubig dautan ug ang yuta walay abot. Ug siya miingon, dadi ako og usa ka bag-ong tibod-tibod ug butangi og asin ang sulod niini. Ug ilang gidala kini kaniya. Ug miadto siya ngadto sa tuburan sa mga tubig ug misabulak sa asin didto ug miingon, kini mao ang giingon ni Jehova, giayo ko kining katubigan, wala nay kamatayon kon pagsalibay sa bunga sukad karon. Usa ang mga tubig na nga ayo hangtod niining adlaw sumala sa pulong ni Eliseo nga iyang gisulti. Ug mitungas siya gikan didto ngadto sa Bethel. Ug sa diha nga nagapaingon pa siya diha sa dalan may mga batan-on nga lalaki nga nanggula gikan sa syudad ug nagtamay kaniya ug miingon kaniya, tumungas ka ikaw upawon, tumungas ka ikaw upawon. Ug siya milingi sa iyang likod ug nakita sila ug nagtunglo kanila sa ngalan ni Jehova. Ug may nanggula nga duha ka oso nga baye gikan sa kakahuyan ug mingkunis-kunis sa kap-atan ug duha ka mga batan-on. Ug siya miadto gikan didto ngadto sa bukid sa Carmelo ug gikan didto siya mibalik ngadto sa Samaria. Kapitulo 3. Karon si Joram nga anak nga lalaki ni Akab nagsugod paghari sa Israel sa Samaria sa ikanapulo ug walo ka tuig ni Josaphat nga hari sa Huda ug naghari sa napulo ug duha ka tuig. Ug siya naghimo sa dautan sa mga mata ni Jehova apan dili sama sa iyang amahan ug sama sa iyang inahan kay iyang gisalikway ang haliging bato ni Baal nga binuhat sa iyang amahan. Apan siya nagpabilin sa mga sala ni Jeroboam anak nga lalaki ni Nabat diin gihimo niya ang Israel sa pagpakasala siya wala mobiya niini. Karon si Mesa ang hari sa Moab maoy usa ka agalon sa mga karnero ug iyang gihatag sa hari sa Israel ang balhibo sa usa ka gatos ka libo nga karnero nga nati ug sa usa ka gatos ka libong karnero nga laki. Apan nahitabo sa namatay na si Akab nga ang hari sa Moab mialsa batok sa hari sa Israel. Ug ang hari nga si Joram migula sa Samaria niadtong panahona ug giihap ang tibok Israel. Ug siya miadto og nagpaadto kang Josaphat ang hari sa Huda nga nagaingon, ang hari sa Moab mialsa batok kanako. Makig-uban ba ikaw kanako batok sa Moab aron sa pagpakigubat? Ug siya miingon, ako mutungas kay ingon nga ako mauman ikaw ang akong katawhan, mauman ang imong katawhan, nga akong mga kabayo mauman ang imong mga kabayo. Praise the Lord. Ug siya miingon, asa dapit kita mutungas? Ug siya mitubag sa alagian sa kamingawan sa Edom. Busa ang hari sa Israel miadto ug ang hari sa Huda ug ang hari sa Edom ug sila na naghimo sa usa ka paglibot sa pito ka adlaw nga panaw ug walay tubig alang sa panon ni sa mga mananap nga nagsunod kanila. Ug ang hari sa Israel miingon, alaot kay si Jehova nagtawag sa pagtapok niining tutulo ka hari aron sa pagtugyan kanila ngadto sa kamot sa Moab. Apan si Josaphat miingon, wala ba dinhi ang usa ka manalagna ni Jehova aron kita makapangutana kang Jehova pinaagi kaniya? Ug ang usa sa mga sulugoon sa hari sa Israel mitubag og miingon, si Eliseo ang anak nga lalaki ni Safat ani adinhi nga mibubo sa tubig sa mga kamot ni Elias. Ug si Josaphat miingon, ang pulong ni Jehova anaa kaniya busa ang hari sa Israel ug si Josaphat ug ang hari sa Edom minglugso ngadto kaniya. Ug si Eliseo miingon sa hari sa Israel, unsay labot nako kanimo? Lumakaw ka ngadto sa mga manalagna sa imong amahan ug ngadto sa mga manalagna sa imong inahan. Ug ang hari sa Israel miingon kaniya, dili kay si Jehova nagtawag sa pagtapok niining tutulo ka mga hari aron sila itugyan ngadto sa kamot sa Moab. Ug si Eliseo miingon, ingon nga si Jehova sa mga panon buhi, sa kang kinsang atubangan ako nagatindog
sapagkat tinuod kung wala pa unta ako magtahod sa paghianhi ni Josaphat ang hari sa Huda, ako dili moatubang kanimo ni makikita kanimo. Apan karon dad-i ako og usa ka magtutugtog ug sa nahitabo nga ang magtutugtog mitugtog nga ang kamot ni Jehova mianha kaniya. Ug siya miingon, kini mao ang giingon ni Jehova, himua nga kining walog mapuno sa mga kanal. Kay kini mao ang giingon ni Jehova, kamo dili makakita sa hangin ni makakita kamo sa ulan. Apan kanang waluga mapuno sa tubig. Ug kamo mag-inom, kamo ug ang inyong mga baka ug ang inyong mga mananap. Ug kini usa lamang kamagaan nga butang sa mga mata ni Jehova. Siya usab magatugyan sa mga moabnon nga nasa inyong kamot. Ug pagahampakon ninyo ang tagsa-tagsa ka kinutaan nga syudad, ug ang tagsa-tagsa ka pinili nga syudad, ug mga pukan ang tagsa-tagsa ka maayong kahoy, ug mga hunong sa tanang mga tuburan sa tubig, ug magdaot sa tagsa-tagsa ka bahin sa maayong luna sa yuta pinaagi sa mga bato. Ug nahitabo sa pagkabuntag sa hapit na ang panahon sa paghalad nga ania karon may miabot nga tubig sa alagianan sa Edom ug ang yuta napuno sa tubig. Karon sa pagkadungog sa mga Moabnon nga mga hari ming-anha aron sa pagpakig-away batok kanila. Sila na nagtigom sa ilang kaugalingon ang tanan nga makahimo sa paggamit sa hinagiban ug uban pa ug na nagtindog sa utlanan. Ug sila namangon sa pagsayo sa kabuntagon ug ang adlaw misilang ibabaw sa tubig. Ug ang mga Moabno nakakita sa tubig sa ilang atbang ang kapula sama sa dugo. Ug sila ming-ingon, kini dugo. Ang mga hari sa pagkatinuod nangalaglag na. Ug sila na nag-unay tagsa-tagsa ka tawo sa iyang kauban. Busa karon Moab ngadto sa mga inagaw. Ug sa paghiadto nila sa kampo sa Israel, ang mga Israelihano nanindog ug gilaglag ang mga Moabnon. Mao nga sila nangalagi og gikan sa ilang atubangan. Ug sila ming-asdang sa yuta uban ang paglaglag sa mga Moabnon. Ug ilang gigunob ang mga syudad ug sa ibabaw sa tagsa-tagsa ka maayong luna sa yuta. Gisalibay sa tagsa-tagsa ka tawo ang iyang bato ug gipuno kini ug ilang gipahunong ang tanan nga mga tuburan sa tubig ug gipamutol ang tanan nga mga maayong kahoy hangtod sa Kirhaseret. Ang mga bato lamang ang ilang gibilin didto. Apan ang mga manglalabyog na naglibot niini ug gihampak kini. Ug sa pagkakita sa hari sa Moab nga ang gubat hilabihan ra kaayo alang kaniya, siya midala uban kaniya sa 700 ka tawo nga nag-ibot sa pinuti aron sa pagsulong ngadto sa hari sa Edom, apan sila wala makahimo. Unya iyang gikuha ang iyang kamag-ulangang anak nga lalaki nga buot maghari ilis kaniya ug gihalad siya nga halad nga sinunog sa ibabaw sa kuta ug dihay dakong kaligot-got batok sa Israel ug sila namahawa gikan kaniya ug namauli ngadto sa ilang yuta. Praise God. Kapitulo 4. Karon dihay mituaw nga usa ka babaye gikan sa mga asawa sa mga anak nga lalaki sa mga manalagna ngadto kang Eliseo nga nagaingon, ang imong alagad nga akong bana namatay ug ikaw nahibalong ang imong agalon mahadlokon kang Jehova ug ang hulamanan sa salapi ania aron sa pagkuha alang kaniya sa akong duha ka mga bata aron ulipnon. Ug si Eliseo miingon kaniya, unsay buhaton ko alang kanimo? Suginli ako. Unsay anaa kanimo sa balay? Ug siya miingon, ang imong alagad walay bisan unsa didto sa balay gawa sa usa ka kolon sa lana. Unya siya miingon, lakaw manghulam ka og mga sudlanan gikan sa tanan mo nga mga silingan. Bisan mga sudlanan nga walay sulod, ayaw paghulam og tiyutay. Ug sumulod ka ug takupan mo, excuse me, ang ganghaan kanimo ug sa imong mga anak nga lalaki ug sudli kining tanan nga mga sudlanan ug lainon mo ang mapuno. Usa siya miadto gikan kaniya ug
upan ang pultahan kaniya ug sa iyang mga anak nga lalaki. Ilang gidala kaniya ang mga sudlanan ug iyang gibubuan. Ug nahitabo sa pagkapuno sa mga sudlanan nga siya miingon sa iyang anak nga lalaki, "Dad-i pa ako og usa ka sudlanan." Ug siya miingon kaniya, "Wala nay laing sudlanan ug ang lana mihunong." Unya siya miadto ug gisuginlan ang tawo sa Dios ug siya miingon, "Lakaw ibaligya ang lana ug bayaran mo ang imong utang ug magpanginabuhi ka ug ang imong mga anak sa salin." Ug nahitabo sa usa ka adlaw nga si Eliseo miagi ngadto sa Sunem, diin may usa ka dakong babaye ug siya nagpugos kaniya sa pagkaon sa tinapay. Ug mao kadto nga sa kanunay nga siya milabay, siya mihapit didto aron sa pagkaon sa tinapay. Ug siya miingon sa iyang bana, "Tan-awa karon nasabot ko nga kini usa ka balaan nga tawo sa Dios nga kanunay nga miagi kanato. Himuan ta siya ako nagahangyo kanimo ug usa ka diyutayng lawak nga binungbungan ug butangan ta siya didto og usa ka higdaanan ug usa ka lamesa ug usa ka lingkuranan ug usa ka tangkawan ug mahitabo nga kung moani siya kanato, siya moadto niadtong dapita." Ug nahitabo sa usa ka adlaw nga siya miadto ug misulod siya sa lawak ug mihigda didto. Ug siya miingon kang Giesi nga iyang alagad, "Tawga kining sunamitanhon." Ug sa iyang natawag siya, mitindog siya sa iyang atubangan. Ug siya miingon kaniya, "Karon ingna siya, ania karon ikaw nag-amuma kanamo uban sa tanang pagbantay. Unsay pagabuhaton alang kanimo? Huot ba ikaw nga pagahisgutan ngadto sa hari o sa kapitan sa panon?" Ug siya mitubag, "Ako nagapuyo sa akong kaugalingong katawhan." Ug siya miingon, "Nan unsa man ang pagabuhaton alang kaniya?" Ug si Giesi mitubag, "Sa pagkamatuod siya walay anak ug ang iyang bana tigulang na." Ug siya miingon, "Tawga siya." Ug sa iyang pagtawag kaniya, siya mitindog sa ganghaan. Ug siya miingon, "Niining panahona kung ang takna mahibalik, ikaw makapugos og usa ka anak nga lalaki." Ug siya miingon, "Dili Ginoo, ikaw tawo sa Dios, ayaw pagbakak sa imong alagad nga babaye." Ug ang babaye nanamkon ug nanganak sa usa ka bata nga lalaki niadtong panahona. Sa pagbalik sa panahon, sumala sa gipamulong ni Eliseo kaniya. Ug sa mitubo na ang bata, nahitabo sa usa ka adlaw nga siya migula ngadto sa iyang amahan ngadto sa mga mag-aani. Ug siya miingon sa iyang amahan, ang ulo ko." Ug siya miingon sa iyang alagad, dad-a siya ngadto sa iyang inahan. Ug sa nahiadto na siya didto nga gidala ngadto sa iyang inahan, siya milingkod sa iyang mga tuhod hangtod sa kaudtohon ug unya namatay. Ug siya misaka ug gibutang siya sa ibabaw sa higdaanan sa tawo sa Dios ug gitakpan ang pultahan kaniya ug migula. Ug iyang gitawag ang iyang bana ug miingon, "Padad-i ako nagahangyo ako kanimo og usa sa mga alagad ug usa sa mga asno aron ako makapadalagan ngadto sa tawo sa Dios ug mobalik pag-usab." Ug siya miingon, "Nganong moadto ka kaniya niining adlawa? Dili man bag-ong bulan ni adlaw nga igpapahulay." Ug siya miingon, "Mamaayo kana." Unya iyang gimontorahan ang usa ka asno ug miingon sa iyang alagad, "Palakta na ug padayon, ayaw pagpahunonga ang pagdalagan gawas kung ako magsugo kanimo." Busa siya miadto ngadto sa tawo sa Dios dito sa bukid sa Carmelo. Ug nahitabo sa pagkakita sa tawo sa Dios kaniya sa layo nga siya miingon kang Giesi nga iyang alagad, "Ania karon didto sa unahan atoa ang sunamitanhon. Dalagan ako nagahangyo kanimo, sugata siya karon og ingna siya. Maayo ba ikaw? Maayo ba ang imong bana? Maayo ba ang bata?" Ug siya mitubag, "Maayo man." Sa pag-abot niya ngadto sa tawo sa Dios sa bungtod, iyang gikuptan ang iyang mga tiil. Ug si Giesi mipaduol aron sa pagsikway kaniya apan ang tawo sa Dios miingon,
Sagdi siya kayang iyang kalag na samok diha kaniya. Ug si Jehova nagtipig niini gikan kanako ug wala magsugilon kanako. Ug siya miingon, nagtinguha ba ako og usa ka anak sa akong Ginoo? Wala ba ako umingon, ayaw ako paglimbongi? Unya siya miingon kang Giesi, baksi ang imong mga hawak ug ibutang ang akong sungkod sa imong kamot ug lumakaw ka sa imong dalan. Kung ikaw ihibalag o bisan kinsa nga tawo, ayaw paghatag kaniya sa katahuran. Ug kung may pila nga mohatag kanimo og katahuran, ayaw siya pagbalusi paghusab. Ug ibutang ang akong sungkod sa ibabaw sa naong sa bata. Ug ang inahan sa bata miingon, ingon nga si Jehova buhi, ug ingon nga ang imong kalag buhi. Ako dili mo bulag kanimo, ug siya mitindog ug minunot kaniya. Ug si Giesi miuna kanila ug gibutang ang sungkod sa ibabaw sa naong sa bata apan walay tingog ni pagpatalinghog. Pusa siya mibalik sa pagsugat kaniya ug gisuginlan siya sa pag-ingon, ang bata wala mahagmata. Sa pag-abot ni Eliseo diha sa balay, ania karon ang bata patay na ug gibutang sa iyang higdaanan. Pusa siya misulod ug gitakpan ang pultahan nilang duha ug nag-ampo ang Jehova. Ug misaka siya ug miubo ibabaw sa bata ug gibutang ang iyang baba sa ibabaw sa iyang baba ug iyang mga mata sa ibabaw sa iyang mga mata ug ang iyang mga kamot sa ibabaw sa iyang mga kamot ug siya mituy-od ibabaw kaniya ug ang unod sa bata nag-anam og kainit. Unya siya mibalik ug naglakaw-lakaw sa makausa paingon dinhi ug ngadto sulod sa balay ug misaka ug mituy-ot sa iyang kaugalingon ibabaw kaniya ug ang bata mibahaon sa nakapito ug ang bata mibuka sa iyang mga mata. Ug iyang gitawag si Giesi ug miingon, tawga kining sunamitanhon. Busa iyang gitawag siya ug sa pag-abot niya didto kaniya siya miingon, kuha ang imong anak. Unya siya misulod ug mihapa sa iyang mga tiil, miyukbo siya sa yuta ug iyang gikuha ang iyang anak ug migula. Ug si Eliseo miadto pag-usab sa Gilgal ug may gutom didto sa yuta. Hallelujah, Jesus. Ug ang mga anak nga lalaki sa mga manalagna na naglingkod sa atubangan niya ug siya miingon sa iyang alagad, ilungag ang dakong pulon ug pabukala ang linat-an alang sa mga anak sa mga manalagna. Ug ang usa miadto sa kapatagan sa pagpanguha sa mga ulutanon ug nakakaplag sa usa ka balagon nga ihalas ug nagtigom sa mga ihalas nga kalabasa nga usa ka puyos ug miadto ug gihiwa-hiwa sila nga gisulod sa kulon sa linat-an kay kini wala hiilhi nila. Busa ilang gihuwad aron ipakaon sa mga tawo ug nahitabo sa nagakaon sila sa sud-an nga sila naninggit ug nag-ingon, o tao sa Dios, adunay kamatayon sa kulon ug sila wala makakaon niini. Apan siya miingon, pagdala sa harina ug iyang gisulod kini ngadto sa kulon ug siya miingon, sanduki ang mga tawo aron sila mangaon ug walay nakadaot diha sa sulod sa kulon ug sa may na, ug, ug walay nakadaot diha sa sulod sa kulon ug may nahianhang usa ka tawo gikan sa Baal sa Lisa ug gidad-an ang tawo sa Dios sa mga inunahang bunga kaluhaan ka palay sa cebada ug bag-ong sinanggi nga mga puso sa mais diha sa iyang sako ug siya miingon hatagi ang katawhan aron sila mangaon ug ang iyang alagad miingon, unsa ibutang ko kini sa atubangan sa usa ka gatos ka tawo? Apan siya miingon, hatagi ang katawhan aron sila makakaon. Kay kini mao ang giingon ni Jehova, sila mangaon ug magbilin og salin niini. Busa iyang gibutang kini sa ilang atubangan ug sila nangaon ug may salin didto sumala sa pulong ni Jehova. Praise God. Kapitulo 5. Karon si Naaman, kapitan sa panon sa hari sa Syria, maoy usa ka dakong tawo sa iyang agalon ug talaburon o talahuron tungod kay pinaagi kaniya si Jehova mihatag sa pagdaog sa Syria. Siya usab usa ka gamhanang tawo sa kaisog apan siya usa ka sanlahon.
Ug ang mga Syrianhon nanggula mga nanagpanon ug gipanagdala gikan sa yuta sa Israel ang usa ka diutay nga dalagita nga binihag ug siya nag-alagad sa asawa ni Naaman. Ug siya miingon sa iyang agalon nga babay, agad paunta nga ang akong Ginoo mahauban sa manalagna nga atoa sa Samaria, nan mamaayo siya sa iyang sanla. Ug diha usa nga misulod ug gisuginlan ang iyang Ginoo nga nagaingon, sa ingon niini ug sa ingon niadto namulong ang dalagita nga gikan sa yuta sa Israel. Ug ang hari sa Syria miingon, lakaw karon ug magapadala ako og usa ka sulat ngadto sa hari sa Israel. Ug siya milakaw ug nagdala siya og napulo ka talento nga salapi ug 6,000 ka tipak nga bulawan ug napulo ka ilisan nga sapot. Ug iyang gidala ang sulat ngadto sa hari sa Israel nga nagaingon, ug karon sa diha nga modangat kanimo kining sulata, ania karon gipadala ko kanimo si Naaman nga akong alagad aron ayuhon mo siya sa iyang sanla. Ug nahitabo sa pagkabasa sa hari sa Israel sa sulat nga iyang gigisi ang iyang mga sapot ug miingon, Dios ba ako sa pagpatay ug sa pagpabuhi nga kining tawhana nagpadala man kanako aron sa pag-ayo sa usa ka tawo sa iyang sanla. Apan palandunga ako nagahangyo kanimo ug tan-awa giunsa niya ang pagpangita ug usa ka pagpakiglalis batok kanako. Ug mao kadto sa pagkadungog ni Eliseo nga tawo sa Dios ang hari sa Israel nanggisi sa iyang mga sapot nga iyang gipasuguan ang hari nga nagaingon, nganong gigisi mo ang imong mga sapot? Paanhia siya karon kanako ug siya manghibalo nga adunay usa ka manalagna sa Israel. Busa si Naaman miadto uban ang iyang mga kabayo ug uban ang iyang mga karo ug mitindog sa ganghaan sa balay ni Eliseo. Ug si Eliseo nagpadala og usa ka sulugoon ngadto kaniya nga nagaingon, lakaw ug maghugas ka didto sa Hordan sa makapito ug hiulian ka sa imong unod ug ikaw mahinlo. Apan si Naaman naligot-got ug mipahawa ug miingon, ania karon ako naghuna-huna nga siya sa pagkatinuod mugula nganhi kanako ug mutindog ug magatawag sa ngalan ni Jehova nga iyang Dios ug warawara sa iyang kamot diha sa maong dapit ug mamaayo ang sanla. Dili ba ang Abana ug ang Farfar mga suba sa Damasco labing maayo pa kaysa tanang tubig sa Israel? Dili ba ako makapanghugas niini og mamahinlo? Busa siya mitalikod ug mipahawa nga naglagot ug ang iyang mga alagad mingduol ug namulong kaniya. Amahan ko, kung ang manalagna nagsugo kanimo sa pagbuhat sa dakong butang, dili mo ba kini pagbuhaton? Nanhain ang labing maayo kung siya moingon kanimo, panghimasa ug magmahinlo ka. Busa siya miadto og misugmaw sa iyang kaugalingon sa makapito didto sa Hordan. Sumala sa gipamulong sa tao sa Dios. Ug ang iyang unod nahiuli pag-usab sama sa unod sa diyutay nga bata ug siya nahinlo. Ug siya mibalik ngadto sa tao sa Dios, siya ug ang tanan niyang kauban ug mianha ug mitindog sa iyang atubangan ug miingon, ania karon ako nahibalo nga walay Dios sa tanang yuta gawas sa Israel. Busa karon ako naghangyo kanimo, dawaton mo ang usa ka gasa sa imong alagad. Apan siya miingon, ingon nga si Jehova buhi sa kang kansang atubangan ako nagatindog, ako dili mo dawat sa bisan unsa. Ug iyang gipugos siya sa pagkuha niini, apan siya nagdumili. Ug sinaaman miingon, kung dili ako nagahangyo kanimo, ipahatag sa imong alagad ang duha ka karga nga yuta nga anaa sa mula. Kay ang imong alagad sukad karon dili magahalad sa halad nga sinunog ni paghalad sa laing mga Dios apan kang Jehova. Praise Lord. So sinaaman na convert. Niining butanga si Jehova nagapasaylo sa imong alagad sa diha ang akong agalon moadto sa balay ni Rimon.
aron sa pagsimba didto. Ug siya magasalig sa akong kamot ug ako sa akong kaugalingon magayupo sa sulod sa balay ni Raymond. Sa magayukbo ako sa akong kaugalingon sa sulod sa balay ni Raymond. Si Jehovah magapasaylo sa imong alagad ni ining butanga. Ug siya mingon kaniya, lakaw sa pakigdait busa nagpalayo siya ug diutay gikan kaniya. Apan si Giesi ang alagad ni Eliseo ang tao sa Dios miingon, ani karon ang akong agalo nagluwas niining naaman nga Siryanhon sa walay pagdawat diha sa iyang kamot ni anang gidala. Ingon ingon nga si Jehovah buhi ako moapas kaniya ug kuhaon ko ang bisan unsa kaniya. Busa si Giesi minunot kang Naaman ug sa pagkakita ni Naaman sa usa nga nagadalagan sa iyang ulahi, siya mikawa sa karo aron sa pagsugat kaniya ug miingon, maayo ba ang tanan? Ug siya miingon, ang tanan maayo. Ang akong agalo nagpaanhi kanako nga nagaingon, tan-awa, karon may nahianhi kanako gikan sa kabungturan sa Ephraim, duha ka mga batan-ong lalaki sa mga anak sa mga manalagna. Katagi sila ako nagahangyo kanimo ug usa ka talento nga salapi ug duha ka ilisan nga sapot. Ug sinaaman miingon, ikalipay ang pagkuha sa duha ka talento. Ug iyang gipugos siya ug giputos ang duha ka talento nga salapi sa duha ka puntil. Lakip ang duha ilisan nga sapot ug gipalukdo sa duha sa iyang mga alagad ug ilang gidala kini sa atubangan niya. Ug sa paghiabot niya ngadto sa bungtod, iyang gikuha kini gikan sa ilang kamot ug gihipos kini sa sulod sa balay ug iyang gipalakaw ang mga tawo ug sila namahawa. Apan siya misulod ug mitindog sa atubangan sa iyang agalon. Ug si Eliseo miingon kaniya, diin ka bagikan Giesi. Ug siya miingon, ang imong alagad wala molakaw sa laing dapit sa namakaknan si Giesi. Ug siya mingon kaniya, ang akong kasing-kasing wala ba mahiuban kanimo sa pagkawas sa tawo sa iyang karo aron sa pagsugat kanimo? Panahon ba karon sa pagdawat sa salapi o sa pagdawat sa mga sapot ug mga kaulibuhan ug mga kaparasan ug mga karnero ug mga baka ug mga alagad nga lalaki, ug mga alagad nga babae? Busa ang sanla ni Naaman mutakod kanimo ug sa imong kaliwat sa walay katapusan. Oh my goodness. Ug siya mipahawa sa iyang atubangan nga usa ka sanlahon sa kapution sama sa niebe. Oh my goodness. So praise the Lord mga igsoon, mga higala. Manang kasaysayan, last na kasaysayan mo ni Eliseo nga um, warning ka nato nga dili ta mamakak. Bakak gyud mga igsoon na gyud na ang bakak makasala ka na gyud nay tunglo, dili ka na angay tunglohon kay tinunglo na daan usa magmatngon gyud ta labi na ang mga nahibalo sa pulong sa Dios. Magmatngon ta mga igsoon nga dili ta mapakit, dili nato tugutan si Satanas nga i-influence ang atong hunahuna ug atong mga kasing-kasing. Pirmi ta magampo sa Dios. Pirmi nato i-surrender ang atong kinabuhi sa Dios, ang atong kasing-kasing, atong hunahuna mga ison. Bantayan nato ang atong kasing-kasing, bantayan natin nato atong mga hunahuna aron nga dili ta mga kaigsunan madala sa um, sa luho dani sa atong lawas or sa atong carnality makatawo nga sa Biblia unod nun nga mga kaibog, unod nun nga mga desire sa atong mga kasing-kasing tungod maigsoon kay makadaot ni sa ato makahatag og makagubot, makahatag og kasubo, ma, maka, ma, angin pang imong kaluwasan. So busa magampo ta sa atong Ginoo. Hingin la nato kining mga espiritu ni munod nun nga espiritu. Spirit influence sa kaaway mga igsoon aron dili ta madala sa iyang mga gustong buhaton
nga niya kita o ang tao ang iyang gamiton. So mag-ampo ka sa Ginoo, dalaygon nga amahan, daghang salamat sa imong mga pulong. Daghang salamat Ginoo sa padayon mo Ginoo nga pag-warning kanamo sa pagpaalala mo Ginoo. Hallelujah. Nga ang mga butang nga niya dinhi sa kalibutan Ginoo, dili ni Ginoo ang pinaka-importante sa among kinabuhi, kundi Lord ang pagsunod kanimo, kay ikaw man Ginoo ang mag bless kanamo Lord, sa nga imong ngalan Lord among hinginlan ng mga espiritu Ginoo, sa mga kahakog sa salapi, kahakog sa kwarta, kahakog Ginoo sa mga katigayunan, hinginlan namo Ginoo ang espiritu sa pagpangawat, kawatan nga mga espiritu Lord, nga gusto Ginoo nga mag-influence sa imong mga kaanakan. In the name of Jesus Lord, we rebuke the spirit, we bind the spirit Lord, we put the spirit Lord powerless and useless against our families, against our friends Lord, against our loved ones, against our relatives Lord. In the mighty name of Jesus Christ, we rebuke the spirit Lord, hallelujah, to be out God from your household God. In the name of Jesus, hallelujah, we come against that spirit Lord, by your holy name, Lord, with the authority of your name, with the blood of Jesus, the power of your precious blood, Lord, with the power of testimonies, God, hallelujah. God, hallelujah, nga imong gihatag ka namo, Lord, hallelujah, to bind, Lord, hallelujah, to put under our feet, God, all the powers of the enemies that are against us, God, in the name of Jesus, all the powers of the enemies, Lord, in iyang nga iyang pagpamakak, Ginoo, mga bakakon nga espiritu, ang mga tao nga iyang na-influence, Lord. Hallelujah. Hinginlan namo Ginoo nga kanang espiritu muhawa, Ginoo. Hallelujah sa kinabuhi sa among mga pag-umangkon, sa among mga igsuon, sa among mga in-laws, sa among mga mga paryentehan, Ginoo. Hallelujah, Jesus, sa among mga higala, sa among mga kaigsuonan, Ginoo, diya sa pagpangalagad kanimo tanan Ginoo nga na-influence niya Lord, tanan Ginoo nga nahawa niya Ginoo, in the name of Jesus, nga burag na nga COVID Lord, namang gihawa na nga espiritu Lord, in the name of Jesus, we're warring against, we declare war against that spirit God, hallelujah, in the precious name of Jesus, hallelujah, we're standing in the gap Lord, hallelujah, using the weapon Lord, is your word, is the word of God, Lord God, hallelujah. We're putting the armor of God, Lord, sa among miyembro sa bawat pamilya, Lord, is the Lord, helmet of salvation, God. Hallelujah, Jesus. That we are saved, God. Ang kanang mga espiritong Ginoo nga mga dautan nga huna-huna magkalagyo Ginoo sa gikan sa among mga kaisipan nga mawala na tanan Lord, malimpyo Ginoo ug ikaw Ginoo ang imong gahom Ginoo ang imong kaayo Lord, ang imong holiness Lord mo naa sa among huna-huna Ginoo, ang imong mga pulong Ginoo mo imong puno sa among mga huna-huna sa mga kasing-kasing Lord, hallelujah, the breastplate of righteousness, Ginoo. Ang righteousness, Ginoo, mo magpuno sa among kasing-kasing, God, hallelujah. The shield of faith, Ginoo, nga kami, Ginoo, mo tuo, Ginoo, hallelujah, ang imong pulong, Ginoo, mo among pahawakan, Lord, hallelujah, nga walay bisan unsa, Ginoo, nga makasulod sa among kasing-kasing, nga tungod kay ang faith, Ginoo, ang among pagtuo kanimo, Lord, hallelujah, dili mi gud mo tuo sa bakak, Ginoo, Lord, hallelujah, God, in the name of Jesus, Lord, hallelujah, Jesus, we push God away, hallelujah, from us, all those lying spirit, Lord, the lies of the enemies, in the name of Jesus, we put them down, Lord, under our feet, God, powerless and useless against your people, against our families, in the name of Jesus, hallelujah, we plead the blood of Jesus, Lord, to cover us, God, to cover our families, God, to cover our loved ones, Lord, to cover our nieces and nephews, Lord, our in-laws, Lord, our sisters-in-laws, our brothers-in-law, God, hallelujah, our brothers and sisters, Lord, in your household, in the precious name of Jesus, hallelujah, in the name of Jesus, Lord God, and we invoke God, hallelujah, take God the belt of truth, Lord, nga kung unsa Ginoo ang kamatuoran may among bakos Ginoo aron kami mutindog Ginoo sa kamatuoran nga dili mi mahadlok Ginoo sa pagsulti sa kamatuoran Lord, aron ang mga bakak Ginoo, mga hanaw, mga wala Ginoo mawad-an og bili Ginoo sa among kinabuhi Lord, hallelujah Jesus, ug imong pulong Ginoo mo among
tabak Ginoo, may mong sword aron Ginoo pangputlon Ginoo, hallelujah, ang mga arrows Ginoo, ang mga masakit nga mga sinultihan Ginoo nga walay kamatuoran Lord, among pamutlon Ginoo in the name of Jesus, in the name of Jesus Lord. Hallelujah, God. We're using the sword of the Spirit with your word, God, to cut all the arrows of the enemies against your people, against us, against our loved ones, Lord. In the name of Jesus, hallelujah. And Lord, we put, Lord, the shadow of our peace in our feet, God. Nga bisan asa mi mo adto Ginoo ang kalinaw Ginoo magauban ka na mo Lord in the name of Jesus tungod kay ikaw Ginoo ang prinsipe sa kalinaw in the mighty name of the Lord Jesus Christ God. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord God. We ask you, God, hallelujah, to cover us, Lord. Hallelujah. Well, hallelujah, with your presence, Lord, with your anointing, God. Hallelujah. Nga walay bisan unsa Ginoo nga buhat ni Satanas, Ginoo. Hallelujah, Jesus, nga maka makadaot ka na mo, Lord, sa bisan unsa nga pamaagi, God. Hallelujah, nga even, Lord, nga kami matuklaw sa mga halas, Ginoo, mga halas nga espiritu, halas, Ginoo, nga pamatasan, Ginoo, mga scorpions, Lord, they will not harm us, God, in the name of Jesus. Hallelujah. Nga makita nila Ginoo nga ikaw ang Dios nga buhi nga among gialagaran Ginoo. Sukad pa kaniadto hangtod karon ug sa walay katapusan, Lord. Hallelujah. Our family is blessed. Our family is protected, God. Ang Lilok family is protected. Ang Lilok family is blessed, God. Uban Ginoo sa among mga pamilya, sa among mga igsoon Ginoo, gikan sa pamilya Ginoo, sa among kamagulangan hangtod sa kamanghuran Ginoo nga among mga kaigsuonan. Lord, kami protected, Lord. Hallelujah. We are shielded, God. Hallelujah, Jesus. We are safe in your hands, God, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. And we put the devil in his place, which is a place of defeat. And Lord, in the name of Jesus, we rise, God. We continue to walk in victory, Lord. Hallelujah. We continue to walk in triumph, Lord, holding the banner, God of our Lord Jesus Christ of victory. This is the name of the Lord. This is our Lord Jesus Christ. He's the King of kings and the Lord of lords forever and ever. God, akong giampo ang tanan nga naminaw Ginoo nga ang ilang mga pamilya ug ang ilang kaugalingon mga luwas Ginoo pinaagi sa sa imo sa pagtuo ug sa pagsunod Ginoo sa ug sa pag obey sa imong mga pulong, Lord. Hallelujah nga sila Lord, magpabautismo, Ginoo, maghinulsol sa ilang mga sala, mubiya, Ginoo, sa mga daotang mga buhat, sa mga daotang sinultihan, sa mga daotang huna-huna, ug magpahugas sa ilang mga sala, pinagi sa bautismo sa tubig sa imong ngalan, ngalan sa mong Ginoo Hesukristo, ug mudawat sa bautismo sa Espiritu, Ginoo, nga mao ang imong banal nga presensya sa among kinabuhi, nga siya Ginoo, hallelujah, mo ang imong pulong Ginoo nga puyo sa among kinabuhi, Lord, nga mo'y magsistorya ka namo Lord, hallelujah, sa adlaw-adlaw Ginoo, sa bawat oras, sa bawat minuto, bawat segundo, Lord, sa among kinabuhi, God. Kami Ginoo magkaroon og kinabuhi nga bag-ong kinabuhi, Lord, nga imong gihatag kanamo, imong gi-promise, Lord, nga kami Ginoo nga nakabaton niini Lord sa imong promise, God, ug ang mga naminaw Ginoo nga wala pa nakabaton niini nga sila Ginoo makabaton niini, Lord. Hallelujah. As you promised, God, according to your word. So stand in the gap for all our brothers and sisters, Lord, and for all the souls, God. Hallelujah. Nga nituo karon sa imong mga pulong ug gusto mo dawat ka ug nagdawat kanimo ug nag-surrender sa ilang kinabuhi kanimo, God. For your glory, honor, and praise in the name of our Lord Jesus Christ. Amen and amen. Praise the Lord. Mga igsoon, praise the Lord, praise God. Hallelujah for the boldness in the spirit ng gihatag sa Ginoo kanato nga kita mag padayon sa pag madaugon diha sa atong Ginoong Hesukristo. So God be all the glory hangtod sunod nato nga pagbasa sa pulong sa Dios. It's so exciting to read the Word of God because in reading the Word of God there is victory, there is triumph, there is salvation, there is healing, there is comfort, there is there are blessings in reading the word of God in Jesus name. God bless us all. To our next Bible reading here and connect to God through his word. God bless us all. Bye-bye.